buntag Subo. May buntag kami sa inog Mindanao. Adlaw na po rong Huwebes na. Katapusan na ginong Huwebes ng buwan sa Agosto 2026. Pizza 27 na. Ugma, Biyernes po. Ini Kalunes holiday. Wa mo'y trabaho kami na. Ba? May buntag Metro Cebu. May buntag Tibok Lalawigan sa Subo. Hasta mga silingang lalawigan. Morning. Nagyunin yung tanan. Init na kayo. Bisag alas 7 pa. Loko na. Ay mong kumpiyansa gawas-gawas kaya na yung pag-asa nga init gano'ng adlaw o niya kung magsige magbuhat sa init, maitom ang inyong panit. Ay butag mga silingang lalawigan ug di pod silingan. Silingang nasod ug di pod silingan, may butag. Mga suki o gwapon magsuki. Naloko na. Ari sa tama. Di ngilo kayo karon totoo na ako ning isgutan kay murag grabe gyud kay pagkadaghana. Di matamang pagkanagkuha na yun. Unsa pila kay kinatibukan. Kani nga nakuha nga mga datos sa Philippine Center for Investigative Journalism. Ako nang dungog ninyo niya kadtong wa pagkakita dito sa kananang dito sa akong gi-share nga page gikan sa PCIG. Samtang sa laing bahin sa matay. Kung saan na, daw na sa inyong gigabaan. O ba? Pero ako di kumapin na ng iyong gigabaan. Kagahapon, nabalita sa iyo nga matod pa si Senador Jingo Estrada nga napriso man dito sa Payatas, Quezon City Jail. Ngayong padong kuno siyang mga ligo. O niya, nadakdak, mo hinugdan nga, nagkuhan ka na takiong na lang kay doon na din sa history daan sa iyang tuhod apan gipanghimakak na ini sa jail superintendent nga maoy tigpamotmot sa Bureau of Jail Management and Penology nga si jail superintendent J-Rex Bostinira nga wa di na tinuod nga padong maligo si dito sa Casillas sa bathroom si Jingoy na bulal, wala na dili na tinuod. Kaya kagahapon matod pa, Merkulis man, kani Jingoy di ay maligo rin kada Domingo. Ngayon nga, padong na siya, naglakaw na siya, o niya, nikalit ng katakil po tungod kay duna na siya sakit daan sa iyang tuhod, duna na history ba. O niya, matod pa, padong na yun to sa gihatagan siya, 4 ka oras nga forlo sa Sandigan Bayan 5th Division, aron mo adto sa hospital o tambalanan kay pa-x-rayhan ang iyahang tuhod apan na sa pagkaunsahan na takil po naman hinoon. Matod pa ni Jingoy gapon gipangutanan sa mga tigbalita ato sa kaulahan, sir, at the scale of 1 to 10 unsa gyud kasakit na sa 9.5 gani kay wa mo siya 9.9. Naloko na. Hindi ko kunong pagkasakita. Ang ubang mga kontra sa senador nga na preso, niingong gigabaan. Ang uban po niingon, kaluoy Jingoy. 3 times winner na preso. Pero totoo na, PCIG, Philippine Center for Investigative Journalism, naglabiha ginano. Kantang ari sa tarinis, andak ba yan sugmo? Matay, gapon na ni, actually, usang adlaw na ni isyo ha, but absent ko gapon kay death anniversary sa akong mama ha. So, awan ako ni, pero ako ning ibalikan og wa man ibalikin pero bisag nawahin na ni ako ning naginotong maong isyo. O ba? Si kanhi Mayor Tomas Osmeña karon Vice Mayor na lang. Niingon na nga tungod anang bantal kanang Balamban Manila Talamban Road nga daghang kay nagbugol-bol matod pa unya giingon nga ang numero 1 malapason sa balaod trapiko si Mayor Nestor Archibal ug ang iyang pinangga nga si Attorney Dara Acosar agoy Ginoo ko. Ilabtan man may pagnanasas Tomas ni Attorney Dara no. Kaya wa manginilong ikada hilabot niya ambot ugod sa pagkaunsa nga og ginaghilabtan niya Mayor Nestor Archibal iya man yung apelon dayo sa Attorney Dara. Baka na siya pagnanasa na pero di na magsilbi. Tanaw na ko mo di na magsilbi. Matod pang Tomas nga dili na angayan
nga sigihan pa nagbalik-balik ang iyong bantal-bantal diha nga discipline zone tungod kay ang unang malapason kuno ang mayor og iyang kapikas na unsa. Balikan ko niya ha totoo na. Samtang kagahapon po pating murag ni ulbo ang kaglagot ni Vice Presidente Sara Duterte sa mga sakop sa prosecution team. Hastilan matod pa niya ang pangitaan ninyo ang tinuoray nga ebidensya sa impeachment trial. Dili kay pagpanginsulto lang ang inyong himuon, diri nako wa na nay uso karon ang giingong speculation nga mga pagduda, political theatrics o pagpanginsulto. Naapa ko na usa ka senador o pagpanginsulto bisag way klarong ebidensya. Naapa ko na usa ka senador katong hiyanag Rafi Tuplok nga tawag ko no ang iyang testigos nga estupido, hanggaw na Bisaya. Kanya, ang iyang abogado po sa prosecutor niingon nga, scammer Sara, nga mastermind po doon ng confidential o intelligence fund. Matod pang Sara, bastos ra. Samtang sa nagpadayon ka na sentro, magyun ni si Colonel Raymond Lachica. Posible ha, nga kanang ato ning hisgot balik na nga ang impeachment court matod pang senador si Escudero nga mao'y presiding judge sa Husgado matod pa niya nga kundi mo patawag ang prosecution ni Colonel Raymond Lachica ang hipi sa security forces ang iligigam 300 kapin ni Vice President Sara ingon ang Senado nga pwede na isang ipatawag as witness yun, apan niingon si Colonel Lachica, andam yung kay kong mutugan sa tanan, andam kong mutistigos diya sa impeachment court, naway kurat. Matod pa nga, wag yung kurat, andam kay kong muyagyag sa tanan tinuod. Naloko na. Aron may bawaan og kinsa na sila. Nagipagsuwat ang mga ngan nga murag usaray pirma, usara po ang pinmansip, usaray agi. Matod pa ni Colonel Lachica kung ipatawag sa andam ka siya, nga mo atubang sa impeachment court ang giingong hipi sa mga security detail ni Vice President Sara. Murag nindot nila, murag okay yung kayo. Kaya ato ning balikan nun niya. Balikan tanay kay, murag kanikang Sara, wakabot sa kabilyon, ang gigukod nila. O ba? Pero, ang naggukod, billion or trillion, makadakuha ni kabihan. Tungod sa kasuko ni Vice President Sara, gi-appeal ni Senator Cis Escudero sa iyang kamanduan gapon, kabahin aning subjudice rule, ha? Rule 18 sa impeachment court, nga matod pa, kanapit itong nag-preempt kas judgment sa mga senator judges, dili na pwede ubo sa impeachment court. Matod pang Senador Cis Escudero, bisan gani si Vice President Sara Duterte, isip abogado, ay liable na siya. Aning gitawag og Code of Professional Responsibility and Accountability. O niya, appeal siya nining subjudice rule nga di ginidan pag-discuss sa merito sa kaso gawa sa impeachment court o sa publiko. Appeal na ang social media. Sa kagahapon, i-explicar to si Attorney Virgil Ligutan, kabahin sa ihang post sa social media ni atong leading o misleading question. Okay, sa kayo? While alis si Virgil Ligutan, may laki. Pero daghang pong niingon nga, nagkambugiro man. Ilaha po na observation, ha? Si Senador Robin Hood Padilla patingil giga niya. mura ba sa pirming gilangaw? Naloko na. Kabahin ni sa mga alias-alias nga. Di na ako ito ibalik ko katong mga may katong mga tawanan patay mga alias-alias nga giingon kagahapon niya nga kahibaw baka kanang mga alias-alias bisag si Senador Ninoy Aquino ni gamit og alias nga Marshal Bonifacio akong lakbitan ha kanang Marshal Bonifacio na
napriso sa atol sa marsyalo ni Marcos Sr. katong amahan ni Bangag dito sa Port Bonifacio mo nang ligamit sa passport nga Marshal Bonifacio. Apan na matod pa sa abogada nga si May Di Vinagracia, Attorney May Di Vinagracia nga di kay ko particular ana sir. Sorry ha. Naloko na. Si Senador Bam Aquino ang usa sa duha ka mga senador nga gitawag og baki. Mao ba? Bam Kiko matod pa nga bisag sininoy ni gamit og alias aron lang makauli gikan sa Boston, Massachusetts, America, padong sa Pilipinas aron lang kuno makauli. Bisag ni gamit og alias apan wa kuno toy confidential funds. Okay sa tinuod bitaw. Naloko na. Basta okay ha. Samtang tuog lang ko na gabi monitor. Uy, onya, kapoy na si Lemuel Ortonio. Ana na. Katong witness kagapon, Lemuel Ortonio. Bisaya nga bata-batang Sara dito mas Davao hantud naabot sa kauluhan. After pa niya, iyang submit ang mga dokumento nga gipangayo sa commission or audit. Human ang mga dokumentong gipangayo tungod kay dunay mga notices of disallowance. Matod pang Ortonio, wa niya matanaw tanan. Wa niya matanaw tanan. Samtang sa limbahin, tang lipayas mga empleyadong dugay na kay GO, dugay na kay kaswal ang uban. Karon na saad nga maglitson silang tanan. Mao ba? Ipapanumpa na kagapo ni Governor Pambari 4 ang 80 kapin ka mga empleyado sa Karkar Provincial Hospital o sa Bugo Provincial Hospital. Diin silang tanan gipang regular na sa provincial government, regular na ilang status. Mao ba? Diin gikalipay ni sa mga empleyadong dugay na kay silang GO panahon pag yung lalay. Sa panahon ni lalay, wa manitag na mga tambalanan kay adtor man sa tuob. Mao ba? Inungdan nga matod pa karon igikalipay nila tamos ginawa ang mga employment status nila kay regular na gyud kuno sila. Lipa kay maglitson kuno sila.